So, hello mga katutom kainday no. May ara gud ay tawo nga bisag unsa nimo ka maayo, unsa nimo ka tuol, unsa nimo pagsalig niya. Pero may panahon o may oras nga di nimo masaligan kay tungod lagi ni mo save sa iyang kagalingon. Ang sakit no, paminawon. Imong tanan gibuhos gihimo nimong tanan pero imong kauban dauton ka di maayo. So nana nga sitwasyon mga toto mong kainday kailangan nagdealing ka sa atong kagalingon nga pagsalig sa tuwa di nimo ibuhos ihatag nimo tanan kay sa patayon nga maabot sa panahon ikaw mo'y kaluluoy wala ka makuan kaya ingnon niya nga mauni ana sugo lang sa mga maon nga na may yung pag-isang budinay nga wala sa mga ay kumpiyansa mga toto mga kainday kung mura na yung makatumba o makapakulog sa imong kaldero para sa imong pamilya isod hindi lang ba nga muprangka na mauna no? So mautani dapat na itong nauna-una nga kita taho lang ta kung may kasakit man ka o may kwan ka advice o sulti ang tao para makamat nyo, makabalo no? So puli mga toto makainday nga mayroon pa action nga mapanatuan tapos so puli nga i-share ninyo i-like ang atong video para daw utama ha. Salamat mga toto.